RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinapuhi ning akong suhat suliran. Ako si Sunshine, 33 anyos, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang panghitabo. Uy, Sunshine, kadugay gud nimong namabdos. Maulagi mauy. Maon na. Kay gilangay-langay manggod na ninyong butanga. Pila na goy edad nimo? 30 kapi na ka. Ma, tagaan pa kami ani? Oh, naamang gihapoy uban nga ni mabdos ba? Pagampo lang mo nga ihatag nas Ginoo ninyo. Pait kaayo kung wa mo'y liwat. Ma, Wa pa gyud day. pagidong uy. Nagtiti ko ganina pero wa man kihapon. Sige lang day. Paabot lang ta. Dito akong ihatag sa Ginoo na to. Dong, Suway ko na ninyo, day nga. Mga dap mo. ha? Oo, mo ni kasagaran buhaton sa uban nga lisod hatagag anak. Daghan ako nadunggan anak, day. Nga kun managop ko no bata, unya kaloyan mo sa Ginoo, basig hatagan dayon mo anak. Mao ba day? Suway lang ko ninyo. Wabitay mawa. Sige day, ako ingnon sa Rayana. Sige, pwede ra.
Suwaya na to ang tanang paagi, day. Mahatagal lang ta. Sige, Dong. Kamoy na akong mama o papa. Oh, sugod karon Trixie. Kami ng imong mama o papa. Yay! Thank you, Mama. Thank you, Papa. You're welcome, Trixie. Unsa day? Magdos na ka? Oo, Dong. Nagpipi ko pag ulang o positive. Yes! Naara yun tayo atong kagalingong liwat, day. Sunshine, ang pingi yun ng gimabdos ni mo, ha? Oh, Ma. Og kaon, og mga utanon. Pagbantay gid sa imong kanon, ha? Kanang mga healthy foods para sa healthy ang bata inigawas niya. Oh, Ma. Mayroon ipang laba kay way init. Day, unsa mo ka oy? Ha? Karon mo ka ng laba nga gabi naman. Mas mayroon ni laba kay way init. Dili man kinahanglan mang laba ka, good. Dako na ba mong tiyan? Ingon bitaw ko nimo nga magpalundre na lang ta. Sus, uy, ano kun king kwarta kung magpalaundry, uy. Usa pa, madapa man gud nako pang laba gud. Ay kabalakan ako. Oh, aray. Sto, uy. Ha? Da. Nganong nang labay kag buwak nako, oy. Yabag maning silingan atong bayot. Hoy, sa'yo problema ni mo. Nganong labay magbuwak? Hapit yun makakitag away nga kumbana sa dihang gilabay ko sa among silingan nga bayot ug buwak. Amo siya gipangutana kung nganong nang labay siya. Ug matod niya, tuo-tuo ko no nas katiguangan nga basta eklipse ko no, unya dunay mabdos, labayan ko og buwak. Unya, Nigawas ka kagabi, edi ay? uma, Ay kaya pagbayain tao ni mo sunshine. Waday ka mahibaw nga eclipse gabi, eh? wa, unsa day naa? Unsa day naa. Wa ka mahibaw. Bawal mo gawas ang mga mabdos kung doon ay eklipse. Ang uban gani tabunan gyud tibok bay. Ingon man ang mga bintana kay makadaot sa bata nga imong gimabdos kay doon ay eklipse. Unsa ma? Oy pagampo. Pagampo lang nga normal ra ang bata inigawas. Ma, Karon mo sung kadungog ana uy. Di magi kumutuo ana. maulay gidong uy. Ako mansad, di kay kumutuan ng mga tutuos katiguangan. Si mama ramanggod mo ay kusog kayo mutuo, ana. Pero, abi ni mo dong, mura na lang hinuon ko kulbaan sa kisulting mama ay. Niyon sam na siya. Ingon siya ay mag-ampo lang kuno ta nga normal ra ang bata inikawas. Day, ayaw palabi ko na hunaan na day. May stress ra ka. Ang pingin na lang imong kisabak, okay? Oy dong,
naman akong tiyan. Ano man eh. Mga anak naman tingali ko. Dong! Dong! Day? Uy, Day, nganong ka? Dong, mga anak naman tingali ko. Sakit naman kay akong tiyan. Mo ba? Dali, nandun ka sa ospital. Gikasubo na ko. Kining ang imong baby dunay face deformity. Unsa, Dok? Day, ang atong anak, Day. Doon na dyo'y deformity ang naong. Sakit kang pamalandungon nga mao ni nahitabo sa among anak. Nakaanak na tuod mi pero dili subnormal ang iyang pagkatao. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nganong nahitabo man ni sa among anak? Tungod ka niya itong pag-eclipse nga mikawas ko? Tinuod ba nga makaapekto ang eclipse sa mga maptos? Ikaduhang pangutana, diligid kaayo kumutuo sa mga katiguangan, pero tungod ani, naguol kay ko og nagmahay. Naguol mi sa kumbana nga malahi ang among anak sa mga normal nga bata. Kung dili man tinuod nga makaapekto ang eclipse sa maptos, posible ka ha? Nga na-stress ko atong panahon na, katong giingnan ko sa akong mama, nga basig dili normal ang bata inigawas niya, maong magyud ni resulta paggawas. Ikatulong pangutana, kung wa man ni basihanan ang tanan, unsa man gyud posibleng hinungdan nga na may deformity ang naong sa akong anak. Pulos man unta puno sa nutrisyon ang akong gipangkaon sa dihang nagmabtos ko. Doon na kay bitamina nga kuwang nako. Ikaupat to katapusan. Kung ipaopera ko ning akong anak, mga pila kay magasto. Doon na ba'y funding ang gobyerno para ana? Asa man tamahimong makapangayo og tabang? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Sunshine. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Anay na sab ako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga gratitude turns what we have into abundance. According to Father Aloy ni. So, kung sa may mga blessings nga nadawat nato, magpasalamat ha. Di kay magpahambog-hambog kaming lucky mong ko. Maong na-achieve na kuning mga butanga. Pasalamat. Kay kung magpasalamat ha, may giingon ni Father Aloy nga abundance will come in, will improve, no? So, na. Simple. Thank you. Ay mga dili mag-comment og negative kung naay madawat nga mga regalo pananglitan. Alright, so nga tong magtatampo karong alawa si Sunshine, 33 years old, taga Cebu City, punto medical, kabayan kini siya yung firstborn nga bata, no? Pediatrician gid ang concern ani, no? Cebu City, musta naman si Brother Nerio Abela, ha? Diya sa Sunok, Lahog, si Manong Bert Abela. Musta naman mga Pinida family dia sa Sibunga. Mga isa pa man to ako makaila Sibunga oy. Nawa man tong gisurat ninyo dia sa 7-Eleven oy. Ako lang tong pagitaon no. Og dia sa Minglanilla daghang kay tag mga kaila dia. Musta naman dia ay si Catherine Rusa. Dia sa si Juanito Amaya dia sa Lahog. May kay mo
tukades wanito. Mugug si Pipi Imperio. Atang ninduta ni si Pipi Imperio mo tugtog ang iyang keyboard. Ang kanta may gabi ni Pipi. Dito sa Haya, usa sa member ka pamilya nga intaliwan na, no? So, maayo kay ni si Pipi mo kanta. Alright, so going back to our sender, unang pangutana. Nganong netabo man ni sa akong anak tungod kaha ni atong pag-eclipse? Tanaw ko no siya eclipse, itong nagnabdo siya sa iyang anak. Mao nga siya to, na ay mga deformities. Tinuod ba nga makapikto ang eclipse sa mga nabdos? A little backgrounder, no? Kining eclipse manggod, malagi ng mga adlaw, buwan. So, kuha siya. Kung mabarahan, mag-align ang adlaw, ang earth, o buwan, mo na mag-eclipse. No? Kung naibalan, duha ni kaklase. Nay solar o nay lunar. Ang solar, kung ang buwan, mulabang between sa adlaw o anang earth. Ang lunar, kung ang earth, mulabang between sa adlaw o sa buwan. So, mao na ang duha ka klaseng eclipse, no? Ito ba yung mga eclipse itabo ni sa ato? Nagituhuan nga kung mututok kuno ka ning eclipse, makadaot kuno ni kay na kuno radiation, mo po'y ingon nila. Para safety, dili lang yung ka mututok directly sa solar eclipse pananglitan without proper protection sa imong mata. So, mao na. So, mag-align naman mag-align ning adlaw, buwan o earth, maunang na eclipse, no? The most recent na tong eclipse, partial eclipse to na tong September last year, no? O gituhuan nga karong Agosto na nasa laing eclipse, karong Agosto karong tuiga, no? So makapikta ni siya sa humans, gituhuan nga makakos na siya retinal damage, no? So kanang retina mo na part sa tong mata nga kung ma-damage, posible kang di na makakita. So, makakos na siya panic attack, anxiety, o other forms of mental problem. No? So, akong balikon, kung na ni eclipse, ayaw na lang ditsog tutok kay gituhuan nga naani siya radiation effect, especially sa mata. At to sa imong bata, maglisod kog connect, pero kung buntis ka atong nagsigag tutok-tutok sa eclipse, there could be possible radiation effect, no? Ako lang pong banabana, di ko sure, ana. Sunod nga concern, dili gyud kaayo kumutuo sa mga katigwangan, pero tungod ani, nagguol kaayo ko og nagmahay. Naguol mis akong bana nga nalahi ang among anak sa mga normal nga bata. Kung dili man tinuod nga makaapekto ang eclipse sa mabdos, posible kaha nga na-stress ko atong panahon na katong giingnan ko ang akong mama nga basin dili normal ang bata, inigawas niya maugid ni resulta paggawas niya. So there are many reasons og mga congenital problems, no? So kung para nga ma-safety, no? Si Busiter man ni siya, Sunshine. Pakita ko na usa ka developmental pediatrician. Bisag pediatrician in general, para ma-assess ang imong bata. May mga congenital defect, autistic, mental problem. So, ma-assess ni o ma-diagnose ang matagaan og sakto nga tambal, mga vitamins paron, no? Kung eclipse, di po ko sure, basta kay sa akong naibalaan mo, emit ko ni radiation. Sunod nga pangutana, kung wala man ni basihan tanan, unsa man gay posibleng hinungdan nga naa may deformity ang naong sa akong anak. Pulos man unta puno sa nutrition ang gipakaon sa diyang nabdos pa ko. Duna kay vitamina nga kuwang nako, posible, no? O what about the immunization nimo, pagpaprenatal nimo? Immunization sa bata, pagkatao. So, these are factors to be considered. Kung naagyo po'y inborn error of metabolism, daghan kaayo ni, no? So, dili lang kay nintanaw kag eclipse, so posibleng hinungdan nga nung nayo deformity ang naong sa imong bata. Go and see a pediatrician para ma-assess ang sitwasyon, matagaan og saktong pagtagad kay maglisod man po kung tagna lang lisansiyan kaya ko kakita sa imong bata. Okay?
Sunod nga concern, kung ipaoperahan ko ni nga akong anak, mga pila po ka, magdepende. Kung say klase nga doktor ang maopera, pribado ba o publiko ba nga doktor, government doctor, doon na ba'y funding ang gobyerno para anak? Now you can go and ask help from our DSWD. Asa mami pwedeng mangayo og tabang. Go and see ang DSWD o mga government hospitals na sila yung mga malasakit program ug every now and then ay mga medical missions nga maka-assess ang imong bata. Before ming mga doktor mo tambal sa whatever sakit sa among pasyente, ang pasyente i-properly diagnose pagyud. Kay mag-guided me unsa may mga pamaagi sa pagsulbad sa problema. Alright, so now takasabot ka Sunshine sa imong sa akong itambag nimo, no? Ug ngadto sa libuan, millions ka naminaw sa tong programa kini nga akong suliran once again. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa among RMN program. Number 1 radio drama program nationwide. Hambugiro kay ko, no? Pero tinuod mo na. Di mo na hambugiro ka ng hambug ko, no? Kung di tinuod. Okay? So, Dr. Rene Obra with Dr. Nelin Batan. Magkita may gigayon nga makatubag sa inyong mga medical o legal problems. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakar man. Daghang salamat o maayo.